Hi, hello, kumusta mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Karon day mag-upload sa taglaing kun ako ang pasultihon ug sa dili pa, shout out day kang James Saguero. Salamat kayo do sa pagpaminaw. O karon niya ang kun ako ang pasultihon ang suwatang pa karon no pinadakin ni sa usa ka babae ang magpatago lang sa pangalan nga Salud mga ka-DJ, ang sender si Salud. Kining akong anak nga si Brolio, niliingon sa pagpanghambog ha. Gwapo man sa kuning kanahangot. Pero na problema ko kay murag giabusahan niya ang iyang nahuptang kagwapo. Murag wa nay respeto sa mga babae. Bisag kinsa nalay uyap. Ug kun nganong na problema ko ingon ani ang mga panghitabo. Hoy, Brolio. Oy, nay. Unsa naman sad ang binuangan nimo? Nganong daghan naman kang mga babae nga manganhig mangita nimo. Ganilang buntag may anitong gingalag kuring. Pagkaudto katunas ang gingalag sa to Luisita ba to? Taghoy. Mga hapon-hapon na katunas ang may aom sa tumoy sa ilong. Katong gingalag Minda. Minda? Linda? Linda di ay mo ingalad to. Dili day to Minda. Oh, Linda. Minda ka to matubudlot si Bunday. Ay, sus, Ginoo ko. Kadaghan bago day ana, oy. Aron saon na nato nga kadang anak nimo, gwapo maning anak nimo. Ilom dia, oy. Saon nimo anak. Abi kay gwapo kang kanahanak ka. Bisag kinsa na lang babae mong uyabon. Uyab na nila sila, uyab na ko, nyasari na nako. Nga, bisa na. Gabaan ba iya ka, Berlio? Ito, paggaba na eh. Mato pa ka-tipres na gabay, pero dugay pa kayo. Ha? Kung gabaan ko, sila'y gabaan kay musla nila akong kagwapo. Hilom dia. Yapag ka good bisag unsao na. Tarungan ang kinabuhi ni mo. Naisalod. Ingon ani kahambugero akong anak. Bisag unsaon akong tambag ipalapustan sa pikas donggan. Hapit na sab ang eleksyon. Manggawas na sad mga bot-boton, kanang mga tao, ngisihan og lamanuhon. Suroy-suroy dayon yanguan ka, mangutana dayon kung unsay problema. Ang mga tao, lamanuhon ug gaksun-gaksun pa. Kung makadaog perting idlasa, kung imong duulon dili nakaila, at tuhon sa ila mo dayog tago, luyo sa kortina. Busa kita karon magbantay na, sa mga saad ayaw nagpadala. Kung manghatag kwarta dawata, ug ibulsa. Imong kasing-kasing maunag yun ang tumana. Kandidatong ligdong maugayoy piliunta. Ayaw nagpadala sa tagmang gatos og 50. Mga taong tarong ang isulat sa baluta. Tingog di mo, Brolio. Uy, makatangtang mag-bra. Tangtang bra, itong kanta ni mo seleksyon, tangtang. Nindot bitaw, nindot bitaw. Tangtang mo, Ay, kagilo ka, hay. Ayaw pa. Ay, chula ka de. Ayaw lagi. Chula ka. Ayaw pa. Atis kwarto na. Di, uy, ganina ra kong gahuwat. Dali na. Ang pagkakindot. Bay, Brolio, bay. Nga no man. Kampilig ba na ko ni mo eh? Ano sa man? Tagay-tas mong gahumbi. Anong dagon ni mo ba? Dagon. Isos, dagon. Dagon ko. Dagon, dili ka dagon.
Daggon day. Sabay. Kinaraan mo gay bay. Ay, kay bitanon mo. Bita bay. Daggon ba? Daggon day. Pag daggon na, noon sabi ka ba? Padamin sa tao ni Mabebe. Swerte kay ka. Swerte. Nilain ang uyab mo panghatag sa guwans diha. Porbeda sa nimo mahatag o taon. Paghatag taon, noon sabi ka ba? Padamin sa taon. Oy, layor kay na imutsura na ako. Bisag ihatag. Na ito loopat ka buhok na kung uyab. Hindi gyapon na nugot mo. Di mo sugot. Ita sa nimo bay pati ang style bay. Ay, lang kanain god. Naon sa mga natural na batik wag naong. So, katao. Lain na ginoo bay. Abi na may binok sultian lang ka utsay nakalain sa gwapo o dili gwapo ha. Okay. Kami mga gwapo, tre bayag. Di na mistil mo uyab, kami na panguyab ba subay. Ako ba ritso lang ganing chula ha. Matug mi mga ako baba. Dahil babae mo doon ako, suyo po na kong dila. So, tuo pagalin ha. Bisa may panag-brush. Wako mo yaw na, wah, ito brush ay, pero kamo, mo na ginayon binok. Pagkugi, kugi rekuang ninyo. Kakugihan ako ha. Hmm? Way babae nga sugot ako gud. Saan nga gawas nga pobre ko, di pagi ko gwapo, di press nimo nga bisag pordoy ka, pero chuchuy mo gagamay. Ang chuy jud jud. Babae na yung gasto nimo. Gasto. Mo na di, sila kasi mugus gasto na ko. Blibanan na mo, may ikom sa gastuan tayo dyan, blibad ka. Giro da. Giro. Giro da. Still lang sa nimo. Nakaroon, totoo. Naroon tawag na ko. Binong! Oo, ikaw may Nasa gitawag. si Braulio? Pero ako kikipakita sa. Ikay gitawag, ako kikipakita sa ulwan. Nga nang niyan sa ninyo. Ay, ikaw gigipangita bay. Nasa Braulio? Ay, nahak. Balik sa mga tanan. Nahagi na siya chula na oras. Bida. Sabi, natuon ako dito. Ako na, saan natuna ko? So, ikaw, doon dito. Ha? Ato ako, ato. Adun ako? O, ato Ingnawa ko din sa inyo. Ingnawa ko din Oy, Tinang. Ikaw mo din eh. Sumi ato ni mo. DJ sa inyo si Braulio? Ha? Si Braulio pa na ba sa inyo? Bungol ka? Naingon ra ba si Braulio nga wa kuno siya dinis amo. Ingon si Braulio, wa kuno siya dinis amo. Mo pa'y pagsulti niya nako. Mo tong ako na sa gisulti ni mo. Nga was Braulio dinis amo. Na, way klaro, uy. Aba na, abin ako eh. Ah. Bilang lulo. Idol kay kato eh. Ano yan yung mga tao nang? Kasi sultin mo ni ako ani. Si nanay ni mo sa Lloyd. Kita mo sana dito. Ni ato ko sa inyo, kay naghatod ko atong bingka nga dagkog liki. Liki, sabihin ka. Ako, ano yung ato sa kasabay? Masabot abang ka nga, di na ka mo ato sa bahay, ha? Ako di maato dito sa inyo, sa imo tindahang bingka. Naghuwat bitaw ko nimo kay gilainan ti kang daag bingka nga dako og liki, wa man kamo adto mo nang ni ato na lang ko sa inyo. Hoy, sunod tinang ha? Di ka ni ka mo usbon paglinan nimo. Di na ko pakita, di ako mukhaon na imong bingkang doon dako liki. Uy, lainan ni mo, Braulio. Uy, abi kay nakuha naman ni mo akong bandiras bataan. Ingnon na lang ko ni mo anak sa pagsulti. Kaya sa gusto nimo, ikaw si baid ako dire. Ang imo mo na yung kung ukuban. Ko pa, di ka kayo, kang kape. Siyempre, tarong di Braulio. Uy. Basta, madto balik sa bahay, eh pagdahon pakita ko ni mo, ha? Oh. Di na ko pakita, di mo tinang. Sige, basta mo tago ka, ikihata ka. Usa? Behanay. Gatugis bayad na. Bida. Yaw yung sulis nanay ron. Oy! Tato Braulio, may kay nauli ka na. Maris ka. So nanay, mana pitiin sa luwan ni. Unahan ako sa nanay, be. Balik sa saban ko. Basta makaunal ko kasaba. Anong inon, bawas lang iyahan ako. Unahan ako kasama sa nanay. Oh, may kay nauli na ang manglaki na kong anak. Ang gwapo pero hambugero kong anak. Nay! Noon sa ka! Nga nung isulti ka ng tinang dito ko sa bibinok, ha? Gusto ko rin ng tinang! Sa sundod na eh, doon na magkita ko ba mga kababay na anin ha, isulti ka sa ako, pangambot! Araw ka sabot ka na, pangambot, ha? Ay, nanay sa doon, pag ka nagkaldiro na. Nangasaba ka na ako, ha? Ha? Imo ko inahanon niya, imo ko kasabaan, ha? Gusto yung regalito na eh. Hanggaw, oh! Ay, nanay, sakit kayo. Ah, Sakit di ano ay. na yun. Sakit di ay, ha? Unya, sa may gusto ni mo.
Maluoy ka sa kaldero. Nay, maluoy. Malumping tao ng kaldero. Tao na itong si Igos kung oo tao. Oh, muna'y agay ni mo hanggawa ka. Nga nung mga saba man kanako. Ay, yun na rati ka to. Kikibaw mo kung sabaan ko ni mo. Nga nung unhan man ko ni mo. Aron ka na yung mga saba. Bawas lang na rin ako. Buang ka man di ay Gipaod na ako daan ha. Gipaod na. Tagak pang mga kutsara. Iskitas ko na kakindort ni Adi. May agad ng bingkang tinaw. Ang dakuwag yung liki na pa'y manisto nga. Muna diha. Ikapay hatagan, ikapay maglikay-likay. Nya perti na ni mong kaos bibing ka. Ang lami manayon. Sa misnana. Lami yung kay na. Dapat ay. Ninuktok na eh. Ay, may nanuktok. Kanya. Sa'yo dyan ha? Ay, awa na. Ika na, gipangitaan na. Ikaw na itong bangito. Ay, kita ka rin ako inawa ko. Sa! Himuon ko ni mong bakakon. Animala ka. Halala ko. Tago dito. Inahakbayaan ni. Oy. Pagkakidot. Saan naman eh? Lakaw lang nangita na ko, ha? Ito na? Ikaw gipangita. Ano niya? Imong ging na, nga awa ko. Wa. Ha? Dili to babae na ngita ni mo taga-barangay. Ngita mo sila na ko? Oo. Naghatod ko to aning sumon ka sa barangay. So... Dikiha ka sa barangay buwan nga ka. Usa ka? Gireklamo na ang akong anak sa iyang mga uyak. Pero ang problema kay rape ang gibutang sa nagreklamo. Usa na eh. Usa ko yung rape. Ako din sa rape po na. Oo na. Ato pangatarungan sa barangay. Ayaw di rin ako kay dili ko ang nagreklamo. Kano sa mga hiring anak? Ugma sa gabi. Alas 8. Mga bayhana. Mauna na akong kiingon. Gabaan ka ra. Nan, karon unsa na, mapriso na ka ani buanga ka. Bida priso, di yun ko sugot ang priso ko. Kay nga no, makalikay ka ana, mutago ka, na, musamot nga mabilanggo ka yun ana, brolyo. Matay pa. Naisalod. Kuyawa na ba yoy? Kuyawa ng kasuha eh. Rape? Di na basta-basta ba bugat ka ng kasuha. Bida. Kani mo bihan na yung sagin lang nag-rape na ko sila tao no eh. Oo, man tao na kung may tabong mag-rape ko. Ako magliliguso nila. Bida. Mga hako kina sila. Yan, sabi mo na rin mo. Naka-evidence. Naka-evidence sila nga. Agresibo kay sila. Sila ang hot. Awa nun? Sila. Sila evidence nga. Imo silang grape. Wasa ko ka ba o? Ugwa. Luwas ka. Uyak na abay. Ugna. Piti. Tiya. Ug na piti ko. Bida. Bay. Bay, bay, ako pa ni mo. Mamili ka lang daan o kinsa imong abogado. Kanang maayong ginglaki abogado. Asa ka kumikita na, no? Bay? Ang adugang ngitag abogado hospital nga mga turungin na diya. So ba di, sige, baby. Ngita ko. Asa mo kang ngita? To hardware. Idol. Dire, Brolio. Dire. Dire. Arilo ko, Kap. Arilo ko, daman mama, dire. Lakaw dito, brolyo. Ari ka, dire. Usaw na ito paghusay ninyo, ha? Ana magkadiha. Usap mo tutoy pa kang nanay ni mo. Ha? Dali na. O tanaw pa kong TV. Sugo na ron ang probinsyano. Dali na, dire. Kraan. Berbeda, Vinsyano ko taon. Doon lang ito, brolyo. Diyaan ti karon. Ay, kidot, biyano ito. Kagrabe ko ni mo do. Duha ka babay ang may complain ni mo. Nga imo kuno silang gilugos. Bida ka na, di na tinuod. Bida ka na. May bawaan mo na karon. Sige. Ikay una. Uy, kasi nga ni mo. Ako ang Luz Biminda, Kap. Luz Biminda. O sa imo reklamo, batok aneng tawana? Iya kong girip. Kapela ka niya girip. Katulo. Say, tulo. Taka mo nagkalusay. Duha ro. Sa kaduha. Duha ro bitaw to. Taka mo lang ka. Kaduring ako may paibabaw. Di rin to counted. Siya pwede ito ni mong babaw ka, bida ka. Ay, klaro ba ni? Ikaw, soy. Ikaw kasi nga ni mo. Tinangkap. O sa man sa imo reklamo? Iya ko girip, Kap. Rape na sab. Bida ito na ka, bida. Wa ko nalugusan sila tao, noy. Unsay wa. O sa ebidensya ni mo tinang gilugos ka? Akong panty og bra imong gikuha kay ingon ka imong himong souvenir. Paano sila, oy? Bida, atong souvenir panty mo. Buslot mo yati-yati kay garter. Anak ka, pira ng istorya-istorya, di na tinuoy. Kasi tinuod, bida
dito sa lang kap, wa na kaso. Gamay ram sa nag-iyaha, mura ram magsiliko-likot. Oh! Sulit ko, di ba yun? Wala, waka ka utot. Gamay ko, gini-record ako cellphone. Di mo gini akong sahot akong cellphone. Kusog kayo? Okay, paminaw mo. Ako na'y mo desisyon. Nakasa yung ka, Braulio. Busa, pangayo na lagpasaylo. Wala gini ako sila ripa, Kap. Wa ni mo siya ripa? Wala gitahon. Pero nakautot mga. Ano ka tinubit ka? Pagkakanahin ka ni mo, Braulio. Mulusot pa yung ka. Wala gini ako sila ripa, Pero Kap. doon na'y nakautot. Biyan, lagi. Braulio, inalan niya mo ng tubagon, ha? At tubangan ka ng problema, ha? Kay kundili, mabilanggo kagyot buang ka. Kapitan Dino. May resulta na yung kabuang sa akong anak. Tungod sa kagahig dili maminaw. Gikihagod noon siya sa babae. Muna'y problema na ako ron. Ikiha magod siya. Saon man inako nga agresibo maging babaeng ikiha si Brolio. Kay lagi gilogos ko no siya. Pero sa husay sa kapitan, maila nga nasipyat gud pagtubag ang akong anak. Hanggaw man, karon usaon man inako, bikonobe unsa man kun kamo ang pasultihon salud. Good morning, Ate Jen. Good morning, dia. Good morning ninyong tanan. Good morning, Ate Pres. Good morning, Kuya Alan. Good morning, Jen. Ma'am. Morning. Taas ang atong energy tungkol sa Don Pepe Tablia. Happy Mao gina. Permi. Mao Kanya gina. gawasan ng Don Pepe na ay OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Palit mo kay lami. Lami, yung kayo. Murag lami sa gasulti. Bitaw, mga bata, mga kasaba, mga bata, mga dagko, mga mama, paim na yun, doon pipitablihan yung mga anak. Kay para kondisyon ka yung mga anak sa tanang may gayon nga, inyo silang pagsugoon. Kondisyon ka na, abtiking utok na to, anak. Tungkol sa doon pipitablihan. Yan, indot kayo mga bata, anak, lagsik, panington, hasta kitang mga dagko. Pwede ritamin no, mana. Unya sa tanan natong mga kaigsuunan po, mga bata, ang inyohang kindiga paliton ka ng mga kindiga, adunay sustansya, parehadang OBM espesyal. Nindot kina kay naman ay vitamina nga makuha na to diha. Unya ang mga dagko atong kanon ang ato ang bawnon sa ato ang pagbiyahe ang Paulitos Macaroni Crunch kana pang camping-camping ta sa atong mga anak. Pagbaon mo daghang Paulitos Macaroni Crunch kay duna sa mga sustansya makuha na. Nya katang mga chat ginagmay ang ato ang isubsom ang tasty fish cracker mo na nindot kay natong imno kanon-kanon kung mag-inom-inom ta ha. Nya sa tanan po natong mga kaigsunan katong ganahan kay mo trabaho para ganahan gyud mo samot nga mo trabaho inom gyud mo sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Mao nay the best kayo nga panington ka sa trabaho tanan natong gibuhaton mahuman tungod kay kondisyon kay tanya ng ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Daw ay lami kayo sa opisina ni Kuya Nick Pipito ang gigamit ito ang Sed Panyawan Coffee Mix na sa mga basta Toledo Kuya Nick Pipito mi gyud nya mga dudong ani dong GR Pipito iya mga tao ang gigamit ang Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kay ninyong tanan diha. Okay, sa ato ang mga suod si Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Araraw, og si Attorney Ibon Abapo, og ni Dong Francis Pares, Ginhawa Delfin. May asim pang walagad na to. Dave Tumulak. Dave Tumulak, og si Hari Iran, og ni Doc Boy Labilla sa norte niya. Og ni Sir Joel si Konsyal Joel Gargadira ang konsyal po nga dali kay nato maduol sa tanang higayon. Yan, labi na yun sa ato ang mga amigo po si Vice Mayor Jolie Flores sa Barili. Good morning mo diya, Vice. O sa ato ang mga amigo si Konsyal Ferdi Rabaya. Salamat kayo mo Konsyal Ferdi Rabaya o si Konsyal Johnny Caballero diha sa Talisay. Good morning. Lister Daan. Good morning mo diha sa tanan ha. Kap Grimar, salamat kayo. Okay, Ate Pres. Okay, og akong pasalamatan ang tanan nga nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen.
Para sa ato mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar, ayog sipyata pag inom kada adlaw gyud katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa ni unto ni mo maog gapon, inom gapon kag usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule, una ka mukaon sa imong paniudto. Maog hapon, inig panihapon ni mo, sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan ng usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nito na problema aning kidney ug UTI, ayaw na magkabalaka or kaguol or mahadlok tungod kay tunay na makatambal, makaayo anang atong gibati bahin sa kidney ug UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon. Kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Kung sa tanan po na ito mga kaigsunan, dakang salawat sa paggamit sa to ang number 1 nga plus ang said liniment oil nga tinunbuwag ta sa panuot, pamaol panakit sa kalawasan. Varicose veins, katul-katul kuto sa kabataan, dilikay pagintas sa digli, kung mo gamit at hasto ang said liniment oil nga anara mapalit sa butika. Pero glayo mo sa butika, palit lang mo sa Shopee, order lang mo. O garang gadahan mo nga mo tanaw ko sa inyong order, i-type na ninyo ang said Marketing Incorporated, tanawan nyo ang Panyawan Herbals, inyo makita ang genuine o mga nindot ng mga produkto, dihaan na nyo makita nga to ang said liniment oil o nga to ang kaping matapang nga kaya kag ipaglaban. Pwede mo order sa Shopee. Bam! Good morning, guys! Ako ang amiga nga si Ma'am Pamela sa Woodsville Pharmacy sa Oslo. Bugay so nga si Konsihal Idel Nazarino, Barangay Captain Lindo Nazarino. Kumusta ka mga inyong mga staff diha sa inyong mga offices o diha sa inyong butika, Ma'am Pamela? Ang ato ang mga silingan sa na ilibina ka na nada sa Oslo Public Market. Kusog kayo di HP diha ato mga tindera. Tayo kayo mo duty diha. Ayo ko makalimot sa pag-adto sa sa pag-duty sa inyong mga pagpaninda sa atong Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione and papaya extract o doon sa kanyang mga sangkap nga natural moisturizer dili mag-dry ang atong skin o nga atong mga kutis gawas nga mugwapa kita mga kababayan kutis artista, kutis porcelana younger looking. Doon na sa kini mga sangkap para sa blackheads, whiteheads o mga apa-apa mga katol-katol mga nga ayaw ka mo kalimot sa Celebrity Kojic Beauty Soap o ato sang i-regard nga atong mga kaparian no? Reverend Father Ed Resos diya sa Kabadyangan, Oslo, Reverend Father Alden Bena Flores sa Dumaguete Metropolitan Cathedral. Ang manusab si Barkada ng Mongoliat, si Reverend Father Jose Cadorna, Mindanao area, o Reverend Father Red Rosales. Si Father Concha niya, kita to? Reverend Father Concha katong may-invite sa birthday niya. Reverend Father Red Rosales diya sa kauban ni Father Obod sa San Vicente, Liluan. Father Tami, upo. Oo, si Reverend Darwin Kitgano, no? O si Reverend Father Renren Sinining din hadapit sa parokya sa Konsolasyon. Ay, Reverend Father Kent Galo, asa ka nasay na agad yan sa ibabaw? O sa pinakabukid ng barangay sa Cebulan, Sudlon? Sudlon. Sudlon, Tagbao. Tagbao na, bata, mga bukid naman na ba? I see. Ayaw ko makalimutan na binasa ato ang mga altar boys, di mo ko kalito ko collector, lectors, celebrity ko tigbiyonism. Thank you. Okay? Unya sa tanan na ito magkaigsunan, nga masayon nga nung masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa na itong balatian. Kana tungod na sa toksin nga nasud sa itong kalawasan, labi na yun constipated ka. Gitoksin na kag maayo niya, kinalan mga flash out na to ang toksin nga nasud sa itong kalawasan. Kay maunay mo daot sa itong blood cells. Atong blood cells, importante kay na, kay maunay mo hatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa itong kalawasan. Ini kadaot na, paksit yun
Madaot man nga to ang cover o putos sa atong blood cells. Mag poor blood circulation day ka. So daghan ay kakag bation nga masakit, cancer mao na diha. Ug sa tanan pa nato mga cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa nato balatian, constipated ka ingon man kining ato ang kidney problem or imna tanang G-detox. Kay kining G-detox plus herbal capsule usa kini ka natural nga detoxifier. Tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients mga makapaligon sa atong vital organs. Unya atong pag-inom usa ra gyud kapsula sa oras sa di pa kamukaon kuno pa kay balatian. Kung doon na kay balatian kinahanglan katulog yung kainom. Buntag ko to hapon usangan tos duha kapsula matag adlaw usa ka oras sa di pa kamukaon niya imna na natog 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kini mo tangtang sa tuksin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender ato karong adlaw. Atong sender kini si Nanang Salud. Oh, salud. Kani ang anak taon Ate Pres nga may pagguwapuhon sa ginbataa. Daghan kay mga babae nga maibog taon. Karon gikihan niyang anak Ate Pres kay gikihag rape kay kuan ko no gilabtan silang Brolio pero si Brolio ningon nga wa taon no. Kumki binuang anong mga bayhana taon. Nakihan bigit siya Ate Pres. Saon na. Wa man ka magbinuang si Brolio no? Oh, gikuan tali sa mga babae para gikuan bagay unsa na? Unsa pangalan na bam? Kanang blackmail o blackmail. Giplantiran or gipasanginlan. Oh, gipasanginlan. Mura ba kanang gi-blackmail or unsa pa na diha. Basta mao na diha. Basta frame up mura ginana. Sos wadi kada Brolio di gyud ka mapriso ada dong kay tinuod nakuha na nimo pero sila may gusto nimo. Sa kung saon. May bididi siya O, ako. di habang gulo siya. Kanagod, kung ano na na sa korte magdaog. Tinawad na. Unsay katarungan. Limang ka. Garip ko na siya katulo Ate Pres. Unsay katulo, kaduwar mo to siya. Katudeng ako ni Patong. Ay, nanggaw yun. Sabi na kong tarong. Hinanggaw yun kaya Ate Pres. Si Tinang sa, nikiha siya nga. Si Tinang gali, natuog siya. Ngangay ang babagisuyo pag tila di Tinang. Dili manggut tinang bato ka to. Tinang oy, kato disuyo. Ang gireklamo kag gibali manggut iyang garter o sa to. Wala sa to naputol ang garter kay yat kay garter kay gisubiner kuno ang iyang pantig bra. Oh. Ang Cinderella ang mama. Si Manang Salud taon. Nang salod kanang naamag kay kanang balaang na kay Bible diya sa inyo. Ipabasa ko nun si mong anak be na diri ay Sirach 20 dili. Kadi sa ha. Kunway sa ang iyang anak dili siya makuanti ali-ani oy. Di kinaangkon man siya ningon man sa kaduha. Nireklamo babae katuloy siya nga. Ay katuloy. Kaduha naman to. Angkon man siya. Kaduha. Okay. Nang salod, palihog, ipabasa ni si mong anak kari ay Sirach 23, versikulo 16 nga ris unahan, gingon diri ay adunay daghang paagi sa pagpakasala nga magpakanaog sa kapungot sa Ginoo. Apan ang kailibgon sa pagpakighilawas mao'y usa ka mainit ug nagdilaab nga kalayo nga dili mapalong sa imong gusto. Mauot-ut lamang kini sa iyang kaugalingon. Ang usa ka tawo nga nagkinabuhi sa mga kalipay sa pagpakighilawas magpadayo niini hangtod nga ang kalayo maglaglag kaniya. Sa tanan ko nung pagpakasalalan, kanidyo ko nung pagpakighilawas kay magdag kalayo. Basahi si ani nang kay og tinuod ni nga wala sa manghilabot, nasipyat man sa kusagod katubag. Kanil reklamong babae katulor ingon siya, katulor gani, akaduhar gani. Kanong imong magkakato. Sa ato ba iya gang gihilabtan? Uli nga kaduha. Uli nga siya. Kaduha ra to eh. Na mapriso jud siya. Sa katuoy kay ako man itongtong. Kansa Ate Pres wa man makisgot og pila edad. Wa makisgot bata, batan-on pa di sila. Gawas og minor no kay delikado no. Bawal gyud. May asawa lang si anak kun pero si duha man Ate Pres. Sa man yung duha. Be. Basig dili wa pud sila intensyon ka nagulyat para mangwarta. Wa, ang ila si Braulio ilang gilugan. Mao tingali tinuod, dili pangwarta tinuod tingali cute nga nangilabot si Braulio. Si Braulio Ate Pres wa yun eh. Ang ilaha kadang gusto lang yun sa babae nga si Braulio mailaha. Pero nga naman ni anak man si Braulio nga kaduha ra oy. Wagod kadang
Kaduha ra sila nahitabo. Wala, Lagi lang, iyang ang gini. babae- Pero wato niya ripa. Ang babae mo gusto. Unya, ang problema kay og ang bisan pag dili rape ay mong tuyo. Oo, Kung yun. ingon ang babae nga gi-rape ka, Baka pangasawa. mga kuan gid siya. Oh, tinuod na. Kuan, ma'am, salud ba nga, Cinderella? Salud. Oo. Mama Salud. Ma'am Salud, pwede sa dug mo dangop na lang mo abogado kikihag Kana, abogado na lang. Okay. Mao na Wala lang kayo yung may kuan. wala kayo may ka-earth ani mga ingon Wag yun bitaw. Manang Salud, wag yun kay bawa ani Manang Salud. Wala kayo Ato may ka- ni Rufil, Manang Salud. Wala kayo may ka-earth ani party rape kay katong ako lan. Ikaw gi-rape ka? Istorya man ipanangit pagtarong. Ah. Salamat mo na nating dalawa noon. Kuna ko ang puzzle, tihon.